Subscribe na for more Ilocano funny videos. Now na, come on, subscribe now. Ay, makabannog tigog ulit ibantay. Kita maaja na inulit ata nga parola. Ata, ay apaw makabannog. Nasaksakit itumang kaw, nasakit pa itisikit ko kung ngum kayak pay. Intan, buwabatan apaw. Ay, apaw. Makabannog. Padasan niyo dito nga agulul. Agul-uli dito. Ay, makabannog akang. Ata ni bay pay ata damtama agdi ko sakdita ngam tatta bumabaag paywang ay awan ti pagkapitan ditoy amin bataw nay lagi temata na nataray magkabutang agit inayag ak nga kwa agbagbag na maikaglisag ditoy ay nagtulit-tulit ak igagari agin gari jay baba. Ngam, kayak pa yung mga gulay. Nay, kita matoy na sa bali nga turista ato. Agbulbul lang dito yung turista. Makapabusor. Nay, nagpintas ana. Ayan. Yan. Sa balon po ito pala, sa balon. Naman na, pagod na ako.